awan ninyo. Oh. Gibuto nga kuan, di na may pa-charge no. Agad. Di na may pa-charge na ni. Mantinil lang lamig battery oh. Battery lang mo charge. Oh. Na. Are ko mo connect dire, charger. Din dapita eh. Kini USB. Ya, battery sa motor. Kaya kuan naman din kami pa-charge sa iya. Sa kuan. Tagias kurente din na may pa-charge. Ari sa dire. Diha ko higdaan oh. Ya. Ya akong asawa diha mahigda sa sulod. Ari unta mi mag-charge diri oh. Iko ananas tag iya. Gibutangan nag maskin tip. Hangol mag kuryente. Hangol og kuryente. Mao na mo kahimtang diri ron. Mao na mo kahimtang. Mao yun. Muning kahimtang na mo ron. Lisod kay mi ron. Among balay is ubos na. Wala pa na human. Ano pa buhos na ako puting. Tingol lisura gyud mura magipalaya sa minya ni pamahuman. Mao ra kita ako may cashier.